Usahay dia sa ato mga panimalay, maubsan tagpailob sa atong mga anak, mga bata, binag walay pasensya, mga bata nga mangluod kung dili tagaan sa gipangayo, or kita pod kasi nati man tana sa una siguro. Suko dayon ta kung dili hatag sa tong mama, sa tong papa. Suko ta no. Labi ato na gyud nga para nato sa atong paghukom nga murag sada gyud na siya, nindot gyud na siya. Labi natay sabot sa atong barkada. Nya ang uban gisugta na unya ikaw ray wa sugti. Ikaw ray ba tuguti? Murag magrebildi ka ba? Kana bang labi nagnaay kalingawan sa barangay? Sa una kay kuan man baili. Karon disco. Baili man sa una. Gagilok ng tiil. Di tugtan. Muambak nagbintana. Uban musibat na. Say masuko ta, mangluod ta sa atong ginikanan kay di nato masabtan ang ilang pamaagi. Or moingon ta nga di sila kasabot sa atong gipangayo, no? Kana nga mga pagbati ba. Resulta po na sa atong kinabuhi sa pagtuo diya sa atong mapadayonon nga kinabuhi isip mga Kristiyano, mga anak sa Dios. Sa Ebanghelyo karon, ang sambingay sa usa ka byuda nga nangayo sa huwis o tabang nga siya kapanalipdan. Ang huwis nga way pagtagad kay siguro tani mo tabang kay libre man kay pobre man byuda man libre gyud ni. So, naamay daghan diyang kuan siguro, mutabang. Wa siya magpakabana. Pero tungod kay murag gisamukan siya, kay sigig balik-balik, ang maong byuda, iyang gitabangan. Kini nga sambingay, matod pa, gingon man din nga, gitudlo kini ni Jesus, aron paghatag kanato og kadasig nga, dili mawad-an sa paglaom. Ingon pa sa dinhi. Nga kinahanglan sila magampo og dili gayud nila wad-on ang paglaom. Ug mao man ni ang but ipasabot ani, mo ituyo niining maong ebanghelyo. Kung dinhi sa kalibutan usahay gahi ta, usahay di ta makasabot, ang Ginoo mas dali siya makasabot nato. Pero bisan niini nga sambingay, usahay kita sa atong kinabuhi. Nagay yung mga panahon nga sa atong pag-ampo, pagpangaliw po, may mga panahon nga mawad-an gihapon paglaom ang uban. Mamugos gihapon ta. O mawad-an tagpailob diha sa atong gipangayos Ginoo. No? Na uban manuyo na ambot ay. Nganong mana nga uban lagi usahay pabor-pabor maning Ginoo. Ngano man nga murag itubag naman sila, ako wa pa. Pero sa tinuod baya ang Ginoo naminaw nato. Bisan ganig wala pa nato gibungat nga mga pag-ampo, nasayod ang Ginoo. Pero dili maguni siya ang pag-ampo nato, dili man na nga kana bang kita'y magbuot. No mangayo ta, magampo ta, nga mo ni akong gipangandoy sa akong kinabuhi Ginoo, pero di na to kalimtan nga, dili kita ang magbuot. Dapat mahimutang kanang mapaubsanon o nga andam ta maminaw sa kabubuton sa Ginoo. Kay ang anak nga matinumanon, kana bang andam siya nga sa iyang
sa iyang pagpangayo, sa iyang ginikanan, kung unsa ang desisyon sa ginikanan, andam pod siyang musunod. Di ba? Mga bata pod karon kay tungod kay na spoiled siya. Murabag dili naman gay na pananghid usahay sa ginikanan, murag usahay information na lang. Ako man nagamit sa seminaryo nga ang mga seminaryan usahay murag igo na lang kapahibawon. Sa dinis kumbento usahay ako man silang mabirahan. Kana bang igo na lang ka ingnon, ako dahil lang ingnon unsa may klaro ani. Mananghid o magpahibalo? Say may kalainan di ba? Ang atong gisabutan mananghid. But pasabot under pa na siya sa approval or dili. Lahi man ang inong kagpahibalo na lang ka. Pader, ni anak ko sa kuan. Uy, gipahibalo naman lang ko. Di ba sahay, di na to na makuhang distinction niya. Abi na to nga ang kuan mananghid. Ang sabot pasabot nga magpahibalo. Di mag under pa na sa approval or dili. Sa Ginoo, naatay mga proposal, naatay mga hangyo, naatay mga gipangayo, pero ang pagbuot sa Ginoo ang matuman kung iya bang ihatag o dili. Dili kay sa atong pag-ampo nga basta kinigyud siya, kinigyud. Sabay kinsabay mas gamhanan, kinsabay mas nasayod. Ang Ginoo man. Muna nga kung wala pa nato na maangkon hangtod karon, masig na anay gihatag ang Ginoo nga mas maayo pa og makatabang nimo, wa lang ka kabantay. Mo man na usahay no nga dili man na tugod ba kay naa kay pagtuo automatic na siya? Dili oy. Kay ang tinuod nga pagtuo kay balo ka mo pa ilawom sa imong sa gahom sa Dios pinaagi sa imong pagsalik. Kay moingon lang kag pagtuo basta kay nituo ko sa Ginoo niya. Ang Ginoo daghanay siya gipanghimo na anay mga pamaagi. Nya wa gihapon ka mo tubag. Mo nay problema, mo nay lisod no. Sama kas anak nga magbuot. Di ba? So muna ingon na di kita mawad-an sa paglaom basta andam pod atong kasing-kasing nga masinugtanon o mapaobsanon sa paagis sa Dios. Mo nang sige tag-ampo, maminaw ta, nga malandong dili lang ka ng prayer nga saba kundi naapoy prayer nga hilom. Kay dili lang ang pag-ampo nga kanang kitalay sigig bungat, sige istorya sa Ginoo. Paminawa ang Ginoo kay ang iyang isulti mas maunay final ug maunay direction sa atong kinabuhi. Okay? Muna sa atong mahal nga inahan, muna ang iyang muna atong gadibusyon ta sa iya ha. Kay atong kuhaan og pagtulunan ang iyang pagkainahan. Ang iyang pagkamasinugtanon. Nga unta mahimo pod nga atong kabahin sa atong kinabuhi. Sa may pulos-an ang magdebosyon ta, atong idol atong mahal nga inahan, with all the titles sa atong mahal nga inahan, pero kita di ay kulang ta. Sa niya nang hiyas o bertod nga iyang gipuy-an. So hinaot ng Santos sa Eucharistia, mulawom pa ang atong pagpaminaw o paghangyo nato sa Ginoo nga makadunayon.